Dalaygon ng Diyos, mga kaigsunan, mga kaigalaan, niningtak na sa kabuntagon paday ng atong broadcast. Dalan Jesucristo sa pagtubag sa mga pangutana, dagkong pangutana sa ginagmay nga mga tubag, mga higalan. Ato nga ipasalamatan ang Ginoo nga din sa gyapon padayon kamo nga subscribe nining atong programa. Ang pangutana igsoon nining adlaw nga padayon nato nga tubag atong gihatagag pagtagad. Unsa ang gisulti sa Biblia bahin sa langit ug unsay naa didto, mga kaigsunan. Ang langit mao kini ang trono sa Dios, matod pa sa unang hari kapitulo 8 bersikulo 30, puloy-anan sa Dios. Puloy-anan sa Dios, mga kaigsunan. Mao kini siya ang usa ka dapit nga didto ang Dios nagapuyo og naa siya trono. Didto, mga kaigsunan. Usa ang langit gisulti sa balaang kasulatan nga kini puloy-anan sa Dios. Umatod pa sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 1, gibuhat sa Dios ang mga langit ug giyuta. Mga langit sa ato pa dunay pipila ka mga langit, ug matod pa ni Apostol Pablo, gidala ako sa ikatulong langit. Sa ato pa na tulong langit, mga kaigsunan. Ang ikatulong langit muna siya ay gitawag puloy-anan sa Dios, mga kaigsunan. So ato makita nga tinuod ang Biblia nagsulti mahitungod sa langit. Nya dayon matod pa ni Kristo nga sa balay sa akong amahan ato ay daghang puloy-anan didto sa langit. Muna nga dunay daghang puloy-anan lawak nga giandam sa Ginoo para sa mga tao nga nagmatinud-anon og nangalagad sa iyaha. Nga kita kinahanglan dunay kadasig kalipay sa pagsunod sa pagpanglagad sa iya, kay ang langit giandam ni sa Ginoo. Og unsa may naa didto, mga kaigsunan, gamay ra man tag panahon apan atong tubagon kung unsay naa didto. Basaha igsuon diha sa Pinadayag kapitulo 4, nagahisgot mahitungod sa mga butang nga tuwa didto, og bisan sa kapitulo 5 sa Pinadayag. So naghagit ko ninyo nga kinahanglan duna mo'y Biblia, kay kung aduna mo'y katuyuan sa pagpangutana o sa pag-aangkon sa kahibalo mahitungod sa langit, basaha, mga kaigsunan, ang Biblia diha sa Pinadayag kapitulo 4 hangtod sa kapitulo 5. Nya daghan pang mga libro ug teksto nga naghatag igsuon og igong impormasyon o mga tubag mahitungod sa langit. Apan kining adlaw, mga kaigsunan, atong ginahatag ang atong tubag nga ang langit, mga kaigsunan, gisulti sa Biblia nga kini trono sa Dios o puloy-anan sa Dios. Dunay daghang lawak dito nga giandam para sa imuha. Ning kamuta nga makasunod sa iyang mga kamanduan, kabalauran, aron dili ta moadto sa imperno. Kay mo man na siya gisaad sa Ginoo sa mga dawtan, imperno og ang mga matarong adtog langit, adto sa iyang gingharian. Umatod pa sa balaang kasulatan diha sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo ikaduhang Pedro ba na, mga kaigsunan, kapitulo 3 bersikulo 13, nga nagpaabot sa kini gitawag bag-ong langit o bag-ong yuta nga ang magpuyo dito puro mga matarong. So ang tuwa dito, mga kaigsunan, magpuyo mga lunlon matarong. Ang tuwa dito igsoon Dios nga mao ang atong Ginoo Kristo, ug unya uban kita niya dito kay iyatang balikon og pagakuhaon, mga kaigsunan. So ang Biblia nagsulti nga kini siya puloy-anan sa Dios. Dito nagapadayon ang gitawag nga iyang panggobyerno nga puro matarong, hustisya ug kaangayan. Dili pareha sa atong kalibutan nga usay ang atong hustisya, mga kaigsunan, mapalit lang sa mga bahandi nining kalibutan. Pwede matuis ang hustisya, pero ang Dios, mga kaigsunan, dito sa langit nagpadayon dito ang hustisya, mga kaigsunan. Mo na hinungdan nga ang Dios naghatag og kagawasan, naghatag og pag-andam og imperno, kay dito sa langit igsuon nagpadayon ang hustisya sa atong Ginoo Kristo. Nga diin siya na unya ang maghukom, dili na siya tigpataliwala samtang karon siya man tigpataliwala. Apan didto unya sa langit siya na ang maghukom sa tanang mga katawhan, mga kaigsunan. Sa dalaygon ng Dios igsuon nga ikaw karon nagapangandam sa imong kinabuhi aron nga moadtog langit.
kining atong kinabuhi ay igsoon temporaryo nga nagpuyo sa kalibutan, apan dunatay insaktong puloy-anan nga matod pa ni Apostol Pablo nga diin dili na ta mga estranghero, mga lumalangyaw, kundi mga tagilungsod kita sakop sa katilingban sa Dios, nga ang atong tinuod nga puloy-anan maong langit. Busa ang Biblia tinuod nga nagsulti nga adunay langit, og ang atoa dito mao ang panggobyerno sa Ginoo, hustisya, pagkamatarong, kaangayan ug unya matod pa sa balaang kasulatan. Wala na unyay buluhaton na bisan unsay buhaton nato, wala nay panagat, wala na may dagat, wala nay kangit-ngit dito, puro na kahayag mga kaigsunan. Nya dayon ang balaang kasulatan nagsulti nga unya dito mga kaigsunan ang kalipay nga walay katapusan. Usa God bless sa inyong paningkamot, sa inyong pagpaniniguro, pagpaninguha nga diin kitang tanan makaadto gayud og langit. Kay ang langit siya ang pinakanindot puy-an sa tao, og didto igsoon magpuyo ka sa kalipay nga walay katapusan. Dalay ko ng Dios igsoon, hinaot ko nga doon na mo'y nakatunan sa atong ginagmay nga mga tubag nga diin naghatag kasayuran nga ang langit sumala sa Biblia puloy-anan sa Dios, o kung kita dadon sa Dios dito, kung kita makapasar sa gitawag balaan nga kinabuhi o matarong nga kinabuhi igsoon, iyatang dalhon dito. Dalay ko ng Dios. Kung kamo na panalanginan nining atong mensahe, palihog kog like, apan kung doon na mo'y ikasugyot, comment lang. Ayaw kalimot sa pagsuporta ning atong programa, pinaagi sa pag-share. Og subscribe na! Pinduta ang notification bell para una nimong makita ang atong mga video. Daghang salamat.